Masuk. Hero ha. Ano lang tayo, eswilahan. Pero pakusog dito ba sa unahan? Ikaw na ro. Wala na ba ta? Ha? Abre ako likod. Ay ako ngun sa bag. Abre akong bag. Hele. Ha? Sure, yan na din na. Lahat na sila. Wala yung nagunto sila, gulat. Bro! Kapas pa! Tara. Kamu na! Lembut loh. Ha? Pina pagas ka, dili. Pagas ka. Asa pagas dari? Nasa unahan. Ah, dito na lang. Pagas. Oh. Tagadera mo? Nangaon na mo? Ha? Nangaon na mo? Apa? Tari diyo. Sumaya itong squad karon. Ako sumangod kang Dave, MTO3 o kang Bugs 50. Ah, yan na yung trusty na sa 360. Dili na butang ka ana. Kawayan. Kawayan ba yan? Yeah. Single line. Ha? Single line lang tawa. Ana. Ah, Two line. Ana. ana. Itong ana yan eh. Switching. Herbal. 10 seconds. Ito yung full tank sir. Yung mga? Yung mura. Full tank ito raw, no? Sila gabi. Uy. Gas yung manlang duhay. Checkpoint, papaulik naman na. Nabalik na dito. Ay, dili ito. Oh ya? Duduk. Tag, sir. Pasensya.
Hindi! Pag-anticipate sa unahan ba? Wala. Ah, lisik. Lisik. Ah, unsa ka nang lisik? Dili. Bisik. Dalang siya. Kanto na, pero sa kinan to, first time ako nagmotor. So namin dali karon. Kaya feel ba yun ba? Ngita na may inuman. Dito na taas. Dito ra. Dito selfie. Wala pa. Ganay mo. Bapo sa view yun. Natakaroon diri sa Tagum, nadara tong endurance nila na finish line. Wala namin nito dito, di man participant. Nami karon sa multi sports complex. Magunsa na mo? Ikaw? Okay. Oo. Kailangan ako dito. Sige. Ingat, ingat. Tanggalin? Ano to? Okay na. Sige na. Gawa sa baba na po doy. Atay. Gani na.